may sugilanon nga nahisulan sa labyahan sa panahon. Nahanaw daw aso sa bago na sa dagat may tunog nga handun sa gugma ikalimtan mo. Nagsunod sa imong landong mahimong ikalimtan sa imong pagmayag. Ako nagtabod sa imong pulong nga mapalayo kanimo, walay diliging luha. Palad kun saon man ngandam buta pamalik na niadto labyahan nga nagulan sa sugilanon kadangis gandun sa gugma mong pagkain.